Kining basahon sa Makabiyos, ikaduhang basahon, Sikan Makabis, chapter 12, mao ni siya'y usa sa atong gibasihan nganong maghalad tag mga pamisa ngadtos mga kalag nga nangamatay o sa mga kalag sa atong nangamatay kay igsuunan. Ana may musaway ani sig pamisa o manay mahimos mga kalag. Kuan ni tudlo nis Ginoo, gasugod pa ni adtong Old Testament hangtod na gyud karon nga nagpadayon tas pagsangyaw. Nganong ato mang halaran og misa ang mga nangamatay. Ngano man tungod kay dili na sila gusto og pagkaon. Dili kay ang pagkaon mo itong ihala dito sa lubong diha sa unay hayaon ang patay nagdug intaos pagkaon, napay bino, napay kulapo, napay sigarilyo, magdug diha sa kuan. Di na mao ang gikinahanglan gyud patay pagampo o kining misa mao man ni ang the highest form of prayer. Gusto kaayo ni sa mga kalag nga atong ihalad alang kanila. Ingna imong tupad, lingi imong tupad. Ingna ako'y angkon og duha ka misa para nimo. Ingna. Na. basta mo panaw na ka angkon ko og duha ka misa. Bitaw. Nya mo ingon sa na imong tupad, ako lang say angkon sa imo. Ang mga buhi, kitang mga buhi pa sa lawas, kita'y makahalad og misa. Pero katong mga kalag, magampo sa to sila, dili para sa ilang kaugalingon. Mo ni nakaapan kay ang kalag, og tuan na sila dito, bakalag na sila, di na sila makaampo. Di na sila kaampo. Kung maadto sila langit, magsigi na lang sila daig sa Ginoo. Pero di na sila moampo para sa ilang kaugalingon. Pero ang tuwa dito, makaampo para nato. No? Nindot sa nanganong di man sila makaampo para sa ilang kaugalingon, wa naman sila chance to change. Wa na. Mohunong na gaining atong ginhawa, no more chance. Muna karon samtang buhi pata, sige ginang chances, endless chances. Muna ingos Kristo, forgive 77 times or 70 times 7. Why hunong ang pagpasaylos Ginoo basta buhi pata. Munang samtang may kinabuhi, may pag-asa o may paglaom. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ingna may paglaom pa ka. Ingna may paglaom pa ka. Bisag unsa ka kamanuyupay, bisag unsa ka kabakasasala, bisag unsa ka kasalbahis, bisag unsa pa ka kairihis karon, naa pa kay paglaom nga mobalik sa Ginoo anytime. Muna kita sang mga naanas Ginoo, kitang nagsimba, kitang niilas Ginoo, tabangan nato ang mga tao nga murag wa na bitaw kahuna-huna nga naa sila'y kalag. Wa kahuna-huna nga naa sila'y kalag. Atong tabangan kay nabutaan lang na sila. Ato silang pasabton. Matod pas tubag nato sa Salmo, unsa to? Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Di gyud siya masuko nato og magpakasata. Unsa may iyang bation og makasala na ta, maluoy siya. Nya kita sa dunta nga mga patyonon pa, mao sa tanay atong bation. Kung makasa ang atong isikataw, maluoy ta. Hasta pagani mamatay sila nga naay sala, maluoy gyapon ta. Pero kita lahi man, anha man ta maluoy basta patay na ang tao. Kabantay mo? Ini kamatay na ba, magsigitag storya sa iyang mga nindot, pero buhi pa, magsigitag storya sa iyang mga bati. Gilingi ay mong tupad, inawa pa jud ka kapanglibak, inawa ka kaapil o anang libak-libak. Kanang panglibak, unsa man ang panglibak,
magsigig hisgot sa apan sa usa ka tawo sa iyang bati. Tanawag mamatay, asa pa na mo hisgot, nga naman, nasa ning too-too, gabaan kas patay. Gabaan kas patay. Og tinuod man ang gaba, dili lang ang patay mo'y makagaba, hasta sang buhi. Pero dili na tinuod ang gaba. Ang tinuod mao, magbuhat gani tagsala, doon na ginay tugbang nga kadaot nga mahitabo nato. Yes, ang Ginoo maayo og maluluyon. Matod pa gani sa atong ikaduhang pagbasa, Romans chapter 8, niingon diri, kinsa may makapahimulag nato sa gugma sa Dios, bisan gani kuno ang kamatayon, bisan ang kagutom, bisan gani ang mga gahom sa dautan dihas ibabaw sa kahanginan o ilawom yuta kana mga other world ba nga mga gahom sama ng inon to Encanto, agta unsa pa na diha, mga multo, mga white lady, dili na makawagtang sa gugma sa Dios nga niya nato. Bisan gani ang impyerno dili makawagtang sa gugma sa Dios nato. Ang Ginoo nahigugma gyapos tuas impyerno kay di gid na mawagtang ang iyang gugma. Unsa may makapahimulag nato gikan sa gugma sa Dios? Unsa man? Ang ato ra gyung sala. Kay kana manggong sala mga igsoon, ato ng desisyon nga mobiya sa Ginoo, nga mosupak sa Ginoo. Nya ang Ginoo kay mahigugmaon man, di gid na siya mamugos. Di man na parihas asawa nga inighigugmas bana ngadto silingan, makigbugno mga asawa. Pero ang Ginoo, moingon ra gyud ng Ginoo, kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Pero warning na siya, imo kong isalikway na anak ka nagsunod sa yawa, magantos gyud ka diha, nya magtuman kita, tugutan ta. Parehad to bang prodigal son, di ba? Ang prodigal son, ang amahan ni warning man dong. Niya naman tanan dinhi. Nganong mobiya pamangyog ka? Pasagdi ko. Kuha niyang iyang bahandip, lakaw siya. Wa gyud mo gukod ang papa. Pero ang papa nahibaw ng daan na kining gibuhat sa akong anak nga nibuwag sa akong puder ni biya, maghatag ginig kadaot niya. Unsa may nadangatan sa prodigal son? Napurdoy. Pagkapurdoy na, alagad na lang siya atong namuhi og baboy. May gani, wala pa LSF sa una. Dito siya, alagad. Amot, dito ba to San Roque o tabla o diin ka to siya nag-alagad, no? Sus, perti na niyang gutuma, mukaon, unta siya sa mga laugs, baboy. Di pagit siya pakanon. Perti na yung uyamuta, mas ubos pa siya sa baboy. Ngotong niuli siya sa ila, og nagmahay. Dili unta ta maghuwat nga mura o sa tagbaboy or ubos pas baboy, una patamo ilag Ginoo. Ngilain na sang lingi si mong tupad be. Ing na manghunong na ta ning atong sala. Ing na ba? Ing na manghunong na ta. Hunongon ta na ni. Nya unsa may buhaton? Matod pa sa atong ebanghelyo, paningkamot mo sulod sa langit. Nya unsaon man ingos Kristo, ako mao ang dalan. Musubay na ta sa dalan padung sa langit nga mao si Jesus. Ug unsa may iyang dalan, gauna gyud dalan sa kamatuoran. Be truthful, love the truth. Ikaw na ba? Kinsa dinhing mga asawaha nga nahigugma gyud sa ilang bana kay kamatuoran gid na nga kabahin na sa ilang kinabuhi ta sa kamot. Very good. Daghan. Ang uban nagkinyugpos lang, bahala mo diyan. Kinsa dinhing mga banaha nga nahigugma gyud sa ilang asawa kay mao gid nay kamatuoran ta sa kamot. Mabuangon sa ninyo pang mga bana. Wagin mo isa, baos at ibaos. Karon,
kay kamatuoran man nga imo ng bana, imo ng asawa, imo ng anak, imo ng ginikanan. Ang sunod nga gustos Ginoo nga dalan padong sa langit, antusa ang pagdawat sa kamatuoran. Kay kana ra bang kamatuoran wa gid nay lami. Bitaw, ang lami katong di tinuod. Tanawa, hay may mas lami ang kabit o ang imong asawa urbana. Mas exciting tong kabit. Sige kag text, sige text. Bisag kaming mga pare, kinsa may lami, ang madre o ang dili madre. Ambot lang, wag ko kasuway. Pero, kana ganing sala, kana bang dili tinuod ba? Maoy lami, tanawang mga bata, unsa may mapuslanon nga tinuod silang kinabuhi. Ang pagtuon sa ilang leksyon, unsa may gustos mga bata, computer games. Di man na tinuod ang games. Di ba? Pero magbuntagay sila diha. Way tulganay. Kinsa may tinuod? Kanang naa sa social media o kanang kuyog ni musbalay, imong mama, imong papa, imong igsoon. Kinsa may tinuod? Kanang real presence o kanang virtual presence? Kinsa man? Ang tinuod kanang real. Oy, adto naman nun magsigig communicate sa ilang mga cyber friends. Mas importante, bisan ganig din simbahan, na ay mo tingog ng cellphone, mudagan pa man ganing ato kay mutubag. Mutubag. Niya ang presensya sa Ginoo din i-ignore lang, i-ignore. Mas importante ang naa diha nga di tinuod di gina tinuod kanang magsigig ingon nimo diha love you nya mo muamwa pa nya kiss mo anang naang screen o man ko kasuway ana mao mo ko nay uso muamwa ana ba oy di na tinuod di gina tinuod ay gyud tuo ana og na may tinuod ana mutlang pila ra ka buok usahay kadang imong uyab-uyab kunuhay nga naa sa cyber nyamingon dayon nga ikaw ra gyud wa ka kasiguro inighuman yog muamwa tu ade na gigakos-gakos didto tupad ra niya og higda kanang imong bana nga magsigig tawag nimo kay imo jung giingnan ikaw to na ra ba ka sa abroad tawag gid ha aning orasa amo tawag gid na siya pero tuan nagibutang nas kwarto ang katong iyang atuonon. So ito o diha. Kaya wa man na siya des imong atubangan. Mabitan nang moingon ko sa mga batanon, manguyab mo diha sa internet. Manguyab mo hasta kani mga byuda, mangita dayog uyab des internet, hasta na mga dalag dalagga kana bang mga nilapas nas edad ba? Ana, mangitag kauyab diha sa internet. Gibuang ninyo inyong kaugalingon. Ngano man diha sa internet, diha sa virtual relationship, pinakataas nimong mahibaw-an sa tao 30% ra gyud. The 70% is always hidden. Kanus man na mahimong tinuod, atubanga siya. Istoryaha siya, kanang buhi gid siya. Mao bitaning ato mga scammers, may kay mo istorya diha sa cyber, nya dili day tinuod. Munang dinhis atong kuan sige jud kog ingon ninyo sunda gid ning atong kaning official information. Ansa man ninyo pagsunod, paminawa dinis atong online mass panahon sa inig kantas offertory song o sa final song. I-flash nato diha ang official nato nga mga contact persons, contact numbers o contact account numbers. Nya di pa gyud mo makontinto, tawagi based aning atong number. Ano bang as much as possible make it real truth. Ana digilingay mong tupad ing na tinuod ka ing na ba ing na tinuod ka are you a truth kay narabay uban igtan-aw na to babay nyag siguruhon na to laki di mga gwapa pa kayo. Ano magduda lami ni kakita porting siksiha eksaylo na mo la gwapaha gud ato ingon day kong Edgar o size Danny kana aton driver la gwapaha to siya mura man tog dili babae pader ako nga naman siya dagko magbagtak dagko magpulso
Nya naasay tanos kay istanan, inga din. Oh, katoy dindot kay ito. Sakto gagmay naman sa bagtak, gagmay sa gayog ni ani. Ngin siya mura magpinugos iyang lakang. Mura maghinimo kayo. Di man pras babae nga natural ra man gina nila nga mukiay kato siya murag hinimo gyud kayo sa basig model to. Magduda na ta. Di ba? Di na tinuod. Bisag kanang inyong mga naong, tinuod jud ka nang inyong naong. Kanang inyong kilay, tinuod pa ka na. Kanang inyong mga buhok, ana, tinuod pa na. Mao na ingos Kristo, gusto gani mong malangit, subaya ang dalan sa kamatuoran. Unya, antusa ang pagdawat sa kamatuoran. Antusa. Muna yung siya, take up your cross and follow me. Nya, kung ato na nang buhaton, adto na tas langit, nagiandam sa Ginoo. In short, dili na kita mga matay, mga igsoon. Dinhis kalibutan, buhi ta. Nyag magsunod tas Ginoo, inigabot sa nato sa sunod nga kalibutan, giandama na tagbalay ni Kristo, the best dwelling place that nothing compares. Nindot kayo. Gilas na lang ringi. Ing na-excited na kang mamatay. Na-excited na. Kay tuan na'y nagpaabot. Tuan na'y nagpaabot. Nga matod pang Kristo, bisan asa ko, kuyog na ta. Excited na kay taana. Naman ganin ang imbitar na ko, Father, ari nga balik sa Amerika. Nako nga naman, na ami publishing ang balay na nagsit-sit na may schedule. Sige, next year, June. Kung buhi pa ko, sige, by June, anak kog Amerika. Hala, ka-excited. Ako ra gani mo adto, excited magani. Nako basta inyo kong plitihan. Siya, plitihan ka na mo pa din. Excited sa ko, ha? Ako'y pliti. Tinuod bang nindot dito? Na nag-away magay na ron sila. Kay bati na kuno kayo ilang nasod. Bitaw, nag-away, paminawa ng ilang mga kumpanya, padoong maron sila mag-eleksyon na nag-away, oy. Nagsigig reklamo, kani problema, daghang problema, wa nimo atimana. Kita sa dinig gaaway sa kani problema, naay daghang problema dinhis kalibutan. Pero dito sa langit, wala na'y problema, wala na'y kasakit, wa na dito'y mga buangon. Labaw tanan, wa na dito'y batignaong. Ang tuwa dito, glorious face. Glorious face. Nindot kay mga naong. Ang tuwa dito. Way makaso dito batignaong. Ang batignaong, ilabay na nas imperno. Dito. O kinsa may batignaong para sa Ginoo, ang mga makasasala. Ang sala, muguba sa atong pagka-image and likeness of God. Ang taong way sala, guwapo guwapa, kay na intact ang iyang pagka-image and likeness of God. Hinauton ta ang mga kalag nga atong gihandom, nagpabilin unta ang ilang pagkaimahin, larawan o kasamahan sa Ginoo. Nindog na ta.